Maayong hapon, ani ang pinakulahing kalambuan sa dagan sa panahon. Ang low pressure area ang nasuod sa Philippine Area of Responsibility. Kasamtamang na atin ni mahimutang sa gilayon nga 640 kilometers east o kasiguran Aurora o base sa mga datos nga nakalam na to karong adlaw. Mabagya po ng tsansa nga mahimong bagyo o makaapekto sa Kabisayaan. Samtang natay gi-monitor nga laing low pressure area gawas sa Philippine Area of Responsibility, layo pa kay kini 2,000 kilometers east of Visayas o sa pagkakaroon, base sa atong mga available data, maba ang kahigayunan nga makasuod sa Philippine Area of Responsibility. Busa, mga kapuso, sa mga sunod nga 24 oras, ang tibok Visayas, lakip na madakbayan og lalawigan sa Sugbo, makasinati og init o alimuot nga panahon o maupo kini hinungdan na dunay mga pag-ulan nga patak-patak sa pipila ka mga lugar nga posible kini makamugnag baha ug dahili sa yuta tungod sa localized thunderstorm. Ikos sa hangin hinay ngadto na sa kasarangan nga nagikan sa amihanang kasadpan ngadto na sa pag-aaminang silangan ang muros sa tibuok Visayas ug ang balod sa kadagatan magpabiling malinawon ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Ang haring adlaw musilang kini ugma sa may alas 5:32 sa buntag. Para sa dugang detalye mahimong bisita sa atong official website bagong.pagasa.dust.gov.ph o sa mga social media accounts sa Pag-asa, Twitter, Facebook o sa YouTube. Maukadto ang pinakulahing kalambuan sa dagan sa panahon, gikan diri sa Botan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas. DOST ako si Alkiblat para sa Balitang Bisdak. Daghang salamat.